Kumusta mga kauma o welcome sa Uma ni Inday. Kung bago pa lang mo sa mong channel, i-click palihog ang subscribe o ang notification bell para ma-notify mo sa mga umaabot na to ng mga videos. Usa sa mga challenges karon sa mga mag-uuma kay ang pagkaon sa ilang mga manok. Kini tungod kay ang feeds kada tuig nagtika mahal. Mao nga kita mga mag-uuma nangita gyud ta og paagi aron maka-save sa ato mga pagkaon sa ato mga manok. Niini nga video, ipakita nako ninyo kung unsa ang amo mga pagkaon nga gipanghatag sa amo mga manok walay halong kemikal. Parang nasang tuba eh. Labing una, ang azula. Ang azula mao'y usa sa pinakadali nga alagaan nga tanom. Usa kini siya ka aquatic plant nga floating o aron mo daghan ni siya magbutang ra ka og gamay nga amount o kadaghanon murag bisag usa ka kumkum siguro nimo ibutang nimo sa imong tub or sa imong pond kunya butangan nimo siya og mga manure sama sa baka kaning amoa ngayon nakita karon manure sa baka ang among gigamit among gibuwad unya pagkauga among gibutang sa pond. Ang hugaw sa baka nga nauga na maoy nagsilbing fertilizer niya. Dali ra kayo mudaghaning azula, imo ra ning ibutang diha sa pond, after 6 days pwede na kamo harvest. Ang azula rich in crude protein og maayo pud ni siya para sa digestion sa mga manok og labaw sa tanan organic walay halong kemikal. Og tungod niini, pwede nimo siya isagol sa imong feeds. Pwede na siya mag-comprise as much as 10 to 15% sa imong normal nga feeds. Pero narasa ninyo kung inyong pasobraan sa amo alang kutol lamang 10 to 15% tungod kay nami gisunod nga programa aron sa productivity sa atong mga manok. Galing ya. Ikaduha nga natural nga lawog namo kay Madre de Agua. Kining Madre de Agua guys, easy pud ni kayo no para labi na sa atong mga mag-uuma nga anad na kayo og pananom. Inigpalit nimo aning Madre de Agua sa amoa guys. Kuha na ni siya nakatanom na ni siya. Unya pagkahuman imo na lang ni siyang bisbisan o waton nimo mudako. Pagkahuman pwede na nimong ilawg sa mga manok. Mas maayo pud nga atong tadtaron magamay kay ang atong mga manok wala biya sila ngipon. So mas maayo kung atong tadtaron gamay para nipis-nipis aron masayon nila nga kanon. So mga kauma, mao lang sa to sa karon no. Ako orang ipakita kung unsa ang among mga natural nga mga gipakaon sa among mga manok. Hinaut unta nga nakakat-on og nakakutlo mo og mga pagtulon-an ni ani nga video aron makatabang sa inyong pagpanguma. Kung naa ka may mga pangutana mahitungod sa azula o Madre de Agua, pwede ka mo mangutana dinhi sa atong comment section o pwede sad mo mutanaw sa atong mga previous nga mga videos dire sa atong channel. Ug sa mga kausa pa, ayaw kalimot pag-subscribe, share og like. Dako na kayo na og tabang sa atong gamay nga payag-payag. Hangtod sa sunod nga higayon. Hasta la vista mga kauma.